gibuhian sa dakbayan sa Subo ang kapin 40 ka mga minor de edad nga gi-rescue ni adtong Biyernes sa gabii. Kahinumdumang kapin sa 40 ka mga bata nga nagpuyo ilawom sa taytayan sa Barangay Banilad ug Barangay Mabolo ang giluwas sa mga opisyales sa dakbayan sa Subo. Si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nibutyag nga gibuhian nila ang mga bata tungod kay mga minor de edad kini ug walay pasilidad ang dakbayan nga maoy gimando ubos sa Republic Act 9344 kon Juvenile Justice Act. Ato sa operasyon ni adtong Biyernes sa gabii, nasakmit gikan sa mga bata ang mga pugakhang, mga kutsilyo, ice pick, mga sachet sa shabu ug mga binutilyang rugby. Lakip usab nga nakitaan sa mga puy-anan sa mga bata ang mga nagkalain-laing mga pitaka, mga ATM o credit cards. Human sa operasyon, gidala sa mga social workers ang mga bata ngadto sa Cebu City Community School Scouts Youth Rehabilitation and Guidance Center apan gibuhian kagahapon. Sumala sa records sa Department of Social Welfare and Services nga 45 ka mga minor de edad ang na-rescue. 35 niini ang gikan sa dakbayan sa Subo samtang ang uban gikan sa Mandawi City, lungsod sa Konsolasyon ug Liloan. Aron di na makabalik sa ilang mga puy-anan ilawom sa taytayan, ni Mando si Labella nga pabutangan na ug mga suga ang maong dapit ug pabantayan na kini sa mga tanod.